Cagayan de Oro City Water District gipaklaro nga dili gikan sa ilang ginasupply nga tubig ang nahimong tinubdan sa giingong nagkalibanga nga konsumante sa syudad human makainom og tubig. City Health Office nagpaygayon sab og laing investigasyon aron masubay ang tinubdan niini. Ani report ni Cyril Chavez. Gihingusgan karon sa Cagayan de Oro City Water District kung COWD nga negatibo sa mga makadaot nga butang ang tubig nga ilang ginasupply sa dakong bahin sa syudad. Among hisgutanan, nagsumikad gikan sa usa ka social media post sa residente sa syudad nga daw nakasinati og kalibanga kung asa ang uban na-admit pa sa ospital. Busa gidayong gisuta sa COWD kung ilang tubig bagyod ang hinungdan sa mong hitabo. Hinoon ilang gibarugan base sa resulta sa ilang mga test nga gihimo, negatibo sa kontaminasyon ang ilang tubig. Limpyo ang ilang tubig gikan sa reservoir ngadto sa pipes, lakip na before meter pipes. Busa nagpahimangno sila karon sa mga nanag-iyaw mga tangke nga posibleng gikan didto ang kontaminasyon o di bakaha sa mga water systems sulod sa mga panimalay o establisimento. Wala ta kabalo nga nay nagbinuang or wala ta kabalo, it's because dugay na nato wala malimpyo wala ma-maintain ang atong mga tangke, dito nagka-problema. Kay ang atong tangke baya naka-stuck ang atong tubig din na mainit ulan gihapon ang problema ang tubig din na sa naara sa atong tangke, so might be the source of contamination. Gani gilayon sab gite sa COWD niadtong milabayng semana ang usa ka mall kung asa nakitaan gyud kini og kontaminasyon. Apan naggikan kini sa ilang water system. Busa girekomenda gilayon sa COWD ang daling solusyon sa mong problema aron mabalik sa luwas ang ilang mga tubig. So when we do that, we have this result sa atong before the meter and it turned out negative, and then we also have the result na dito sa inside sa premises. So katong inside sa premises naagin atong nakita na dili nag-positive siya. Adlong Domingo, nagpahigayon sab og test sa mga patigayon og mga panimalay nga anaa duol sa mong mall. Apan hulaton pa ang resulta niini. Magkoordinar sab kuno ang COWD ngadto sa DOH ug CHO sa test sample results nga ilang nakolekta. Nay magbinuang sa atong kwan, sa atong reservoir, nay magbinuang isa na basta tight atong security sa atong mga reservoirs. Ato gitan nagit tay 24-hour na security guard din ang area, not only sa mga reservoirs but also sa mga sources nato. Wala pa'y pahayag ang CHO kalabot sa stomach-related illnesses nga nahitabo sa syudad. Apan gibutyag sa City Information Office nga nagpahigayon na kuno ang CHO og investigasyon sa kasamtangan. Cyril Chavez, 1 Mindanao.